I love Shadow. Grabe. Nabagnot na diri mga idol. Sa tubig sa ta. Sabi, oy. Ramay kayo. Trying to fix the mess, get myself up out of bed, but I'm feeling empty. Maybe I need to try something else. So muna ni ang dagoy sa Shadow karon mga idol. Yun ay mga landslide. Gumikan sa katong mga linog-linog ug kusog na ulan. Karon pa ko kasakag balik mga idol. So nakapag-yod mga idol. Dako na siya. So mo ni ang takot ako nga landslide mga idol kini nga part. So makita niyo yung mga idol. Yun. So doon ako sa top mga idol. So kani siya dugay-dugay na ni mga idol. Natiwasan lang. So diri dapit sa top mga idol. Na ginagmay nga landslide diri. Tugnaw na kayo. Pero hangak gihapon. So I'm here at the top of Shadow. Oh no!
Kuya pa no, nag 7-Eleven dun. Anong kita? So na ako sa tubod mga idol, ang tubod narag hapon no. Lagi po siya mawala mga idol. Oh, grabe. So time check 5:46 PM. Grabe, hapit man daw ka oras bay. 1 hour and 48 minutes. 23 kilometers, hapit mag 24 gikan sa balay. So water break sa mga idol dayon uli na kay para kita magabihan kayo. So grabe katugnaw dire ay. So nawasan na jud akong kamingaw sa Shadow. So bye bye Shadow, see you next time. Pababa na ko. Hihi! Tugnaw. So that's all for today's video mga idol. Dali-dali kog baba kay wala ko suga, galawog daw na ngit-ngit na. So ride safe always. See you next video.